May buntag bay, naata diri karon sa isa ka lugar somewhere in Sarangani province ug atong i-try karon ang 3-door nga Suzuki Jimny 4x4. So this version of Jimny, kuan pa ni siya, made in Japan pa ni. We also did a review of the 5-door 4x4 na Jimny sa Davao ug karon atong i-compare ang duha. By the way, this is a 4-year-old Jimny na. So the owner got this around 2020 during the time nga medyo grabe pa ka in demand ang Jimny. Kung gusto ka mo palit, abot ang linya og over 100 ka tao nga naghulat. Sa akong nahibalan, kani nga Jimny, nakuha nila ni with additional nga premium para makasecure lang yun sila og unit. So, today, we will drive somewhere atong ipakita unsay kalahian sa isa ka 3-door Jimny og sa isa ka 5-door Jimny nga ato nang na-review ug ato nang napakita dito sa Davao City. Bye! Mao ni ang 3-door Jimny. Kung makita nimo, wala may kalahian sa 5-door. Pero bay, bago ta mo ituyok aning Jimny o ipakita sa inyo iyang mga features, ako ipakita sa inyo ha ang kalahian. Pag moingon kag 3-door bay, isa dire, isa sa driver side, isa ang likod. Mo na 3-door. Dili siya 2-door kundi 3-door siya. Ang 5-door, nadungagan lang og isa pa kapultahan dire sa pikas o dito po sa pikas para mas accessible ang iyang second row. Pero as to the seating capacity, parehas na sila og seating capacity sa 5-door. Nadungagan lang og bigger cargo space ang 5-door. Tanawang iyang fascia bay, parehas naman, wa may kalahian. With this 3-door lang, na-upgrade na ang grille. If you notice, all black na siya. Unlike pag stock pa, naka-silver, unya na ay letter S dire. Kung mapansin po di mo bay, naka-upgrade na po ang ligid ani. Ali bay, tanawa. Yan, na-upgrade na ang ligid, na-upgrade na ang rim, unya diri sa likod bay. Ali bay, tanawa bay. Kanipod bay oh, naa na siya step bay. Nga. Tanawa ang ilalom bay. Naka old man emo na siya bay nga suspension. Yan. Then of course, since gipadaka na ang ligid, lahi na pud ang iyang rim, katong cover nga kauban sa stock dili na masigo. So open ang iyahang kuan diri para sa imong spare tire. Same gihapon og likod, pero with the 5-door, mas daghan ang masigo. Kani mas gamay ang iyahang cargo space. So basically walay kalahian, naalay few upgrades ug naalay bagong gidungag ang 5-door. Well, that's understandable kay bag-o manggod siyang gi-release no. This is a 2020 ug ang 5-door is technically a 2023, 2024, even 2025 model. Ang iyang infotainment gidaka na ug ang iyang airbags murag 6 airbags na ang bagong Jimny. So, basically, it's the same thing, size lang ang naglahi. Pero para sa kuha, kung imo akong pangutanon, mas agile, mas dali pag yun i-manage ang inaani kagamay compare sa 5-door. But if you need more space, gamiton nimo sa akong igaingon na for your family o suroy-suroy nga lima mo and more convenient and easier kay tungod naanay access sa second row, I think 5-door is suitable. Naata diri karon sa Davao City, naata sa Auto Central sa ilahang Suzuki showroom. Ug atong ipakita sa inyo ha ang 5-door version Suzuki Jimny 4x4. Ang kalahian ani sa 3-door ug 5-door bay, of course kani 5-door, kato 3-door na idungag nga pultahan, pero ang number of seats atong 3-door ug kaning 5-door parehas lang gihapon. Ang access lang sama ani bay, nanay pultahan diri. Sama gihapon ato yang smaller version ani 3-door kay giapil og ihap ang pultahan sa likod. Naalay mga little adjustments nga ilang ibuhat sama sa multimedia screen, bigger na siya karon, mas accessible na ang pagsakay sa inyong pasahero ug ang iyahang boot space
bigger na pod, meaning mas daghan ka gamit nga mabutang. Ano niya ba? Parehas lang ba? Ang iyahang tire size, same lang gihapon. I think it's the right time to address the elephant in the room because daghan kaayo ba nga mga nabalaka kay ang bag-ong Jimny is actually made in India. Mao bitaw sa uban market ang tawag ani Suzuki Maruti or Maruti Suzuki Jimny. Kay made in India na siya. But you don't have to worry. All parts gihapon bay gikan gihapon sa Suzuki Japan. Gibutang lang ni siya sa India ang ilahang production para mas makagukod sila sa ilahang demand o mas makapabarato sila sa ilahang unit. Grabe ni siya demand kay tungod sa iyahang versatility. Pwede kay nimo ni siya isulod og mga gagmay kay nga mga challenging kayo nga mga off-road situations. Maong daghan ang nagapalit og Jimny. Pero karon, modern Jimny naman ni siya, daghan na pud og mga modern technology nga gibutang. Naa kay Apple CarPlay, on Android Auto, wapo na pud ang imo nana po kay screen. Unlike before nga bare gyud kaayo. Karon pod daghan na pud og mga gipang dungag nga mga features nga base gihapon sa mga old nga mga Jimny. I think mo na siya ang trend karon sa pag-design og mga sakyanan. Ang mga bagong units, ang mga modern units, butangan nila mga retro or nostalgic nga mga features kay para makakonect ang present sa ihang past. Sama sa bago na Land Cruiser, sa bago na Defender, ug uban pa. Ug daghan kayong mga gigawas karon nga mga units like Scout nga ilag yung gikuha ang pinaka essence ug pinaka spirito sa mga old nga mga design. Bay, alibay. Bay. Sakay na bay. Karon ato ning suwayan og padagan, dalon tanig highway og dili highway. Naigwapo diri nga part sa may shrine atong suwayan didto unsay kaya sa usa ka 4x4 nga Jimny pero 5-door. Alin bay? Sakay na bay. Kuya yung CarPlay kay baligtad. Wala diri Japan man right. Tama. Ato na ning suwayan ang Jimny nga 5-door. Pareha sa gihapon siya with the 3-door. Of course, extended lang kay naay nadungag. Yet iyahang pagka Jimny mao ra gihapon. FYI di bay, ang Jimny dili ni siya high speed nga type of car. Wala ni siya gi-create nga makipaggukdanay ka sa highway. Gi-create ni siya iyang agility ani perfectly designed and created para sa off-road. Pwede ni mo gukod sa imong off-road kay tungod sa iyang kagamay, bisan asa ning makalusot-lusot. Dili malakalusot pa makasala. Kaya man ka ning lusot-lusot. Buang nga tag-review. Mag-road trip ka ginani ba? Unsa may imong mga sound trip daw be? Ako gyud bay, batang 90s man ko. Number 1 gyud sa ako abay kanang yung tanan album sa Hail. Kailan ka ni Hail bay? Oh. Go to Hail? Kailan ka na? Kailan po? Kanang si Hail bay, kanang Hail mao gyud akong ganahan. Mao gyud ay para sa ako. Unsa may ikuan ni Hail daw be? Ayaw bay kay basi kumukanta ko bay, basi makapiright ta. So di na lang kumukanta bay ha. Og recently bay, ang akong ganahan ha kay musabay man pud ta sa mga uso. Pero dili uso nga kanang pang warsyak. Ang ganahan pud nako bay kanang Cup of Joe. Ganahan kay kuana bay kanang mga patutunguhan. Uyab-uyab day mo ang Dili pud uyab-uyab bay kanang ganahan pud kuan. Wapo bay. Top 3. Top 3 na ako karon sa Cup of Joe. Tingin, mananatili o patutunguhan. Hapit ta parehas. Parehas ta. Hapit parehas. Ano man, unsa man nimo ha? Patutunguhan og ngit sa tingin og bali-bali lang. Hapit diyan. Buang magkabay. Actually bay, since 5-door na ni siya, ang gibuhat sa Suzuki, which is for me very smart no, ilang gi-increase ang torque para sa mga uphill ngayon ani unya daghan kay kagkarga dito nga medyo bugat kaya ra gihapon niya. But I think iyang horsepower with the 3-door same gihapon kay same man silang makina nga 1.5 liter. Daghan nagapangutana kay ang previous generation medyo kalas, medyo dili fuel efficient. Compare nimo sa bag-o kani siya karon og katong 3-door, better fuel economy compare sa una. Mo na ang kasagaran nga feedback sa mga Jimny owners nga naapoy first and second generation. This is the third generation, right? Third generation
naman ni siya. Kanang karakteristik gani sa Jimny bay nga kanang murag road noise sa iyahang tak nga ligid. Same ra gihapon. Safe to say nga katong 3-door bisan made in Japan ba to siya compare aning 5. Kining Suzuki Jimny ba? Pwede ba ni siya sa mga para sa kuha nga daghan mo ko ginakarga god? Like, mga gamit na ko sa shoot, daghan magkaayo. Magamit ba nila ako nani or dili? Okay. Akong take anang size niya bay, kung permanente ka sa syudad, unya gusto ka nga dali ka makalusot-lusot, Jimny is a good choice. At the same time, kung kinahanglan sa imuhang trabaho, kung naay demand for kanang sakyanan nga naay maayong off-road capability, suitable yun siya kay off-roader man yun ning Jimny. So you can use this sa syudad o sa mga off-road situation nga kinahanglan nimo. As to its size, kung pwede ba ni siya sa like a family man like you, kung dili lang siguro mga long drive unya dili mo manginahanglan og daghang gamit, this is suitable. Adto mo mga dagat-dagat, mga ingon ana, sakto kayo ni siya. Kung bag-o pa pud ka ni kuan bay, bag-o pa ka nga pamilya, duha pa lang mo mag-asawa, wala pa mo anak, nag-expect ba mong anak, suitable size pud ning Jimny. Oh, kay mosulod siya 5. Unya, pwede pa mo mamasahiro. Kung ikaw papilion ba, pag mo palit ka og Jimny, imo pa ba siyang i-upgrade o kinahanglan ba o di na? Para nako bay ha, para ma-maximize nimo ang potential sa usa ka Jimny as an off-roader, gwapo gyud nga imo hapong i-upgrade ang iyahang ligid, pagawas nimo gamay para ang iyang stance ba mas kuan gani, mas bagsik, mas kanang mura gani planted kay siya sa dalan. Especially bay kung moadto gyud kag ka ng mga serious off-road situation nga dagko kay mga bato, mas maka-play gyud pag imuha siyang kuan. Do mo lang na you really have to kanang mag-add ka sa imuhang budget nga dili lang yun pang stock imuhang budget ba kay upgrading kuan pud baya gasto pud baya na. So para sa ako kung na kay extra cash to burn, then why not invest on a good set of wheels, kanang mga suspension. Pero kung imuhang gamit pang opisina, pang syudad, dili ka mag-off-road ganunay, kung naa man kay off-road requirements, mga basic lang, dili gyud ka ng pang heavy off-roading kuan gyud, okay na kayo ang iyang setup as stock para di na ka mo gasto. Kani pong Jimny bay, plano na ginidaan sa iyang mga engineers nga pag-abot sa panahon sa mga serious nga mga off-roader or sa mga serious nga off-road enthusiast gyud, grabe silang mga modification himuon, giandam na nila nga pwede tanggalan ang mga pultahan. So ang controls naa na diri sa tunga, wala na yung mga controls siya sa pultahan. Depende ba sa gamit ni mo ba? Kung single ka, wala pa kay mga responsibilidad, a 3-door would be a great car. Then you do a little upgrade para magamit mo siya sa city, sa work, sa laag, o maka-offroad ka gamay. Kung imong purpose ba for family, gusto kag offroader pero naa kay pamilya, na kay duha ka anak or tulo ba, sakto pud ang 5-door. Kung naabog kay negosyo ba, gusto kag pogi nga sakyanan pero negosyante ka, gwapo pud ang 5-door. Daghan kay kag makarga dito pang online nimo or unsa pa man imong negosyo. So depende gyud sa imong purpose bay. Bisan asa sa ilaha, I think gwapo kaayo nga choice ang Jimny kay tungod sa iyang 4x4 capability. Ug bay, gwapo pud gyud naawon. Oy, macho kaayo, di ba? Unang daghan gyud nagadagan nga mga Jimny sa dalan bay. Ang nakaayos lang karon bay, wala nay pila ang Jimny kay tungod daghan sila production, daghan available nga unit. So kung naagani gusto diha og Jimny, especially sa mga taga Davao og mga Davao provinces, naatay Auto Central Suzuki located sa Matina. Pangitaan lang ninyo si Jacob para sa inyong mga inquiries about Suzuki Jimny and other units nga available sa showroom. Bye!
Basta ganahan ka sa mga music na gigamit namo sa mga videos. Labi na sa atong mga friends ng mga photographers, videographers, and atong mga kapwa vloggers. This is your chance to get a free 30-day trial just by clicking the link below. Ayaw ba kalimot og like, share, and subscribe aron man notify ka kung naatay mga bagong video dinhi sa Sakay Tabay.